Bulan to di tambok, oh, tambok. Tambok. Tambok na, oh. Pinulot ka. Sus, kandami. Oh, lambas, lambas, eh. Oh. Raos, luya. Natiknik, oh, asin. Naganan lang ginig asin kay inununan mo, kuhan mo na, para tuhop sila ba? Patik sarap-tara di sikretos mga lami kayo. Kung inyong kinabuhi, wanay lami, aga na, pag patik sarap na mo. Right, mura. Ano ipapang-lasa, papalasa yun, oh. Hipon ba? Pero mo makita yan, oh, inununan. Nya, may hipon, nya. May baboy yung ba? Ako ng tilawan, eh. O, tilawan, oy. Angla, oy, angla, oy. Siyempre, sakto na nastimpla. Tang lami, ah. Alright mga boss idol, magpalahi sa ta, magluto sa deta. O humba ba humba, ya dunay kuan kini hipon ba hipon. Ato sa gulag hipon, yung tunuan. Okay kayo. Siyempre, bagong puno eh. Bago ni. Kita ko po. O tingin dito, karon pa ni kapalit. Karon pa ni siya kapalit, oy. Siyempre, mo ni dagbida. Atong tulingan. Tulingan ba tulingan? Kining tulingan. O ipon na to niya, ipon o. 1, 2, 3. Dili na mag-isgot, anak. Dili na mag-isgot. Bahala og pila itong maihap diri. Basta mauna ni siya. Mauna ni. Okay kayo. Okay kayo. Oy, anga, oy. Anga, oy. Okay kayo. Sige, sige. Mauna ni siya. Ang atong giluto ni karon, mauna ni siyang tulingan nga inununan. Unya, gibutang ang hipon, gibutang ang gumba. Siyempre, dahil lamas. Complete ricados nitong lamas. Simple ba? Simple. Pero mga ni mga importanteng lamas ani mga idol. Nununan ba itong buhaton? Okay kayo ni. Right. O, simple. Waon. Waon. Oy, anga. Oy, anga. Oy. Ini mga ni mga hiniwaag mga bitirano. O, simple sa gula gamay kumagko. Para mulami ba? Mulasa ba? Right. Okay kayo. Kana o. Sa gula gamay kumagko. Ang palasa man lagi mga idol. Diha na mulami mayo. Okay, magtuo sila siguro gini ka ba muluto ba? Kamao, anga, siyempre na isili. Para pang, na, chuy-chuy, na siya chuy-chuy ba? Oh, chuy-chuy na. Butang ahos. Sus, anak, purpose na atong kutsilyo. Ay, para duktok loyo, Sus, ay, sus, uyog-uyog ng lagi. Di ba, atong mga, palahi sa daba? Luto-luto sa talo, luto-luto sa plansa. May itong mga mga moves na to. Tomates na. Sus! Kinaita. Sus! Kayo? Siyempre pinuhon to na mga idol. Katubi na siyang gisahon na to na niya. Dili na to pinuhon, dugay kayo mapisa. Kana ba? Ana. Siyempre kami ay managluto. Nagtuon nila nga kaon rata, di ta ka ba maluto? Luto sa tao eh. Nani magini mga kuan ba mga bikiran mo ba? Sa gula gamay ko magko para ng lami. Okay kayo, okay oy. Nani man mga bikiran mo. Siyempre, luy pagpahumot mo na anak mo ginaana mo na madiskarte mo na ba? Sa itong mga kuan dia viewers, sa itong mga followers, stay tuned lang mo dia, stay tuned lang mo. Mao ay sinagtuo sila nga igor ta makaon ba di ta ka ba muluto sa daig pa tanaw ta bugon sa mga tirada na to ba awa ni apil lang kuan unod bilin ra na unod tambok atong isagol mga idol tambok sa baboy at isagol ning humba atong kuan inununan mo na siyang humba inununan nga butang hipon ayusa di kayo papagi na maluto lami na okay kayo okay Tara. Sus! Huwag na ita ni kutsiliwa, dangog lang ko. Nailos na. Ait kini. Bait ko nini, kuhan. Hindi ko kulapos. Makadot yapon. Pero, sus! Ilo lang yun. Bahala nila huwag tangan o kuhan. Yung mga pag-asa ba? Nambot na na. Ay, sus! Kung naigabas, agabso na eh. Siyempre lagi, doon ko kadagabas. Tingin dotan yung pagkalutuan. Tugay kayong dotlan. Okay tayo. Ya, siyempre, mana. Patungan na. Sus. Luto sa tagpanagsa eh. Gasan yun. Siyempre, gasan na. So, dili na kaya ito. Labi agugas. Kumuha namin lami. Lara ba mga
Tagsi agi ba? Tagsi agi. Parang tayo mga flavored ba? Flavored na. Ano yung daglami ko niya? Nani oh. Ay, susisuod na na school, oy. Suod na na school. Naon na siya pagluto, mga idol. Naon niyo ko resipe. O, para kibaw sa magbaon sa pagluto, ano ba? Para nga, dami mga bisita diya, na mga labuan siya. Yung lutuan na ni. Siyempre, mahigam na siya, magbalik-balik. O, kung magbalik-balik sila sa inyo, ako nakagasto. Pero at ka problema, pwede ka magnegosyo, ano, negosyo ko to ni, tirada. Pero karon, konsumo na niya, pagkawan sa mga, kuhan ba, mga kinabuhi na to ba? Laay mo sa tigig-higda mga idol, labi nagwatay duting niya. Kung magkatog, hindi ka duti, tog. Kuman, karoon lang tagluto, lutuan na naglami sila. Luto naglami. Na siya, baboy. Bulan to tambok, tambok na, ito yung luta. Sus, kalami. Lamas eh. Raos, luya. Sago lang, what? Sagulan ba kamay, Tirada ya. Bilin ta kay mag-isa pa mataon niya. Hindi na nato kay dapat ay gisahon ba mga techniques mo na, mga techniques asin. Kaganan lang gining asin kay inununan mo kuan man para tuhop sila ba. Ang nga inununan no. Sus, magic sarap dara di secretos mga lami kayo. Kung yung kinabuhi wala lami, aga dapat magic sarap na mo. Right, lami ani ko man. Mo pa kini maluto lami na. Sus, kaya na ayay dara. Ano papalasa gitu. Hipon ba? Pero mo makita yan inununan. Nya, may hipon nya. May baboy humba. Ano mga kuan kini mga techniques ron sa pagpalami itong mga niluto. Gawin ninyo mga idol. Sumayo, suka, yura suka. Ika para sanggutan ay. Ika para sanggutan. Sus, sakto ba? Tara, segulag 2 ka basong tubig. 1. 2. 50 ni. Takubat. Ilak at tora. Mauna na, ayun. Sus karon, kay mana tuno. Ingles na. Yang teknik dia dili mengundang. Karon init na, nag-andam na tadaan. Mantika. Ani bermain na mo suka kay taas na kinig panerbisyo. Taas na kinig yaw kining kuan ay. Panerbisyo na itong kaha. Medyo antik na. Right. Tara. Ano siya? Ano pumuton na daan. Tamatis. Dapat na siya malakalaka ng tamatis. Hipon yun. Ang hipon, Sabi na sa larikadot. Mga kuan ba? Lain na siya. Pero nga, ito green lagi. Ganito man to na to. Karon, ito siya dito. Atang ninyo kung sa ato kuwaton. Para nga, diba mo sunod kung sa inyong lupuon, ha? Alright. Ayay, sus. Bukal na. Paabot pa itong lata na. Yung kuha na ang tambok na. Kami, lata ina. Ayay. Luto na tadaan dire. Para nga, purpose ba? Ito paabot, tamtangan na sige na kasuaso ya. Ilawan ba, kung luto na ba? Ilawan. Bergumuk na mga idol. Sakto na kayo. Di ba ilhan na itong gili tilawan. Ako ng tilawan, tilawan, Ang na, Tara. Kini. Mga di ako napilian. Medyo idlas lang. Idlas ba? Ang sa kanya kung ano, Kini, may nindot. Humot na kayo. Hindi na humuta. Kini. Sus, pang ipon, Sus, kalami. Tara. Mga idol. Ilawan, Ang. Agay, dara. Dasa na, Ika ba? Bergumuk na juga ito na ng mga idol, Lami. Siyempre. Magpabukal na tari. Inaluto naman na. Butang na itong tuno. Tuno na siya idol. Piso kayo na. Agay. Doon na siyang bukal. Atong ilunod ang katong inununa na to nga baboy nga tambok. Isda. Tara. Hininayalan nyo kay madugmok niya. Kain na kayo. Nagkaon mo ginaling niya. Inunan mo na ang kuhan. Bahumba. Astang lami. Tara.
Tingnan ninyo mga idol. Mao ni mga sikretos, mga gwapo, mga kamao ba, kamao. Kamao sa mukaon, kamao sa muluto. Hindi kay sigir tagkaon, hindi takba muluto. Luto sa da. Sus. Amoy pa lang ulam na. Lami ani. Isugod ang bukal mga idol. Ang sikreto diya kung magtuno mga nimo. Ayaw niyo pabukalag maayo. Ang dugay ba? Kaya resulta diya, ni mahong lana. Huwag gani yung bukal na tanan, usa ka bukalan or ni mo bukal lang gid siya as ina, di bukal gid siya. Aluto na hauna na ninyo. Diha niyo makita unsa kalami ng gata ninyong gikuan diya. Aba, stang lami. Purma pa lang daan, lami na kayo. What's unlearn na? What's unlearn? Kung unsao ni Manoy Chris TV pagluto. Mga techniques man na, mga teknika ba? Mga teknika na diya mga idol. Sus. Ato na yung pagkanon na to, migo kulapo. Salina na to, parang makakaon to. Ako na yun. Sus. Lataas ako ano, sa tambok. Agoy! Sus! Kalami, naglaway ko mga idol oh. Ako kaon ba? Naglaway na ko. Tanging duta. Tara. Sus, bukala. Mana? Hapit na. Putang sili kamay. Bukbuak ba? Bukbuak. Siyempre. Sakto na nastimpla. Tang lami ah. Agoy dara day. Ano ni final? Final na ni mga idol. Final tang lami oh. Ay anugon. Puniton anugon. Right. Pagkalami na ni. Kanon be kanon. Stingan ako, stingan din. Nang pwede gilit stingan. Tang agoy letak na kay bumba. Sus natubod akong laway ba? Ni ani. Sawan ang aktor. Kaon ang aktor. Mukbang ba? Mukbang style ba? Sus kinamot lang. Gutom na kay porma. Apa may pamahaw. Nya hapit at panyud to. Na, lami ko no. Hasta lami kinura. Agay. Sus. Lami dyan. Agay. Wow. Sus, tinduta mga idol eh. Umok na kayo? Umok. Okay. My mouth is watering oh. Astang lami at alaon. Sili. Yummy. Kinamot ba diha? Malami man ang kinamot mga idol. Naamang lami kinamot ya. Ulo. Kalingan ko na. Lami ka na siya. Sa may pagkaluto. Ayos ba? Ayos. Ang lami. Ngaunitan niyo mga idol. Puhon ba? Puhon. Magluto-luto ta ninyo. Ganang daghan na ba? Sa ganahan di ang makigluto-luto. Iling na jugay ko subuon. Ako yung muluto. Okay kayo ba? Okay. Ang lami. Kaon na. Lami dyan siya basta magkinaon doon. Magkinamot ba? Magkinamot. Sa kung sa nakaon basta kamuton. Lami gina niya. Sili ba? Basic na kayo ng mga idol. Basic. Pitin siya sa. May tao lines mo kay ng lakawan. Matik, sulo. Binlan lang to sila. Right. Hindi kayo kaon idol eh. Samot tagdaghan. Okay kayo, okay. Okay ko no, unggang kiat. Okay, right. Kaon dyan, yung kamot kibay. Ano, dia sekreto. Mana sekreto? Sus. Iwasan. Pala, pagkuan ba? Pagsalin sa kaon ba? Ay, silig na. Ayos kayo, ayos. Ya, bahog-bahog. Ayos. Pulo, ihamong. Ayaw, kayo ma. Speedo ka na. Okay. Tara. Ihamong. Sus. Right. Sus. Tangindota. Kayo. Okay. Umuwi pa lang. Ulam na. Ini aporma idol. Kita ayo. Kaon na gid.
May kompetensya. May kompetensya. Biara. Tang lamin ah. Di banat. Banati. Ini. Yung pa. Feel gid ba nga lami yang ikaon ba? Nama dia. Siyempre. Di kayo. Okay. Oke. Amon. Tara. Lami. Ano jud, yung kamot jud, diba kay amahan dia. Right. Ito lang kami ah. Humo kayo eh. Grabe ka mo oh. Ano dia mga techniques mga idol ba? Palahi sana, palahi. Okay. Skrito mga nilutuan ba, mga veterans ba. Tuon nila kusog na tamukaon. Basta mo luto eh. Basta mo luto mga putahe nga. Kuan ba? Kanang simple nga putahe ra bitaw nga. Lamian dyan. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.